kadaghanan ng pandemya, negatibo ang dala. Apan alang sa LGU official sa Eastern Samar, kaayuhan ang hatod nila niini sa natad sa turismo. Kun ngano atong sayran sa report ni Femery Dumabo. Pangumaog panagat ang nagunang panginabuhian ug gisaligan sa kadaghanang mga residente sa lalawigan sa Eastern Samar. Mga kun adunay bagyo o bisan pagbati lang sa panahon, dali ra kaayong mapiktuhan ang mga mulupyo. Panagat ug pangumaman nga panginabuhian, nagatudosab kini og hinay-hinay nga paglambo sa turismo, taliwa sa pandemya dinhi sa Eastern Samar. Kini ang gimug-ata ni Eastern Samar Governor Ben Evardoni ug sulat Mayor Javier Zacate. Sama na lang sa maong lungsod nga gawa sa kabaybayunan, tulo ka mga isla ang nitugot na pagbukas sa mga turista. Hinungdan nga gawa sa mga gibuksan nga resort mapa-mainland o sa isla man, tinguhan nila nga buksan sa publiko ug palambuon pa ang kapin sa napo ka mga diving site sa probinsya, lakip na ang mga surfing site. Halos kalamihan ito puro private o hindi for public. Later part ng pandemic, walang pupuntahan ng mga tao, hindi ka makalabas Dito nagsimula kami na i-open kaya natin dahan-dahan. Hindi na patronize nila. Kasi karamihan ng alam nila, Boracay. Number one, this is a surfing spot. Ito palang mga surfers, tinatago pala nila. Hindi nila, amin ito pag naka-discover sila ng ganun palang ganun palang, ewan ko kung hindi naman mentality, ganun ang parang nila So ito, marami nagsasurf dyan locally. Dalawang surfing spots dito dyan at saka doon sa amin sa island. Very unexplored. Yun ang isang dito sa Eastern Samar Kasi wala pang mga developed na tourism sites. Ang selling point dito, explore the unexplored. Usa-usab kini sa mga manindot nga talan-awon sa mga ligo sa dagat ug sa mga magpahigayon og scuba diving. 175 ka mga turtle hatchlings ang gibuhian sa mga LGU officials kauban ang mga nidaog sa Miss Earth 2023. Oban ni Marlon Malgazo ug Edward Tubilan. Femery Dumabok. GMA Regional TV Live.